it go. You got to let it go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go. You got to let it go. To let it go. Got to let it go. You got to let it go.
Smile. Kaya patanaw mo si Amara kay basig manghimasa na ko eh. Hindi lang nga, gawas din. Ito lang hanggang. Gawas na rin. Nakatanggal mo akong ipon. Nakatanggal akong ipon ay. Ay, patanaw sa Amara kay ko na. Kasi nga, ko na. Sige na. Sige. Nihilok siya sa kung ko na. Anong palit na? Ay, patanaw si Amara ba kay mahilok siya basta kan kay yung mama daw. Ate, ate. Masa na ko eh. Kana, may hotdog chips. Chips. Nakatlog. Ay, ko na dito ilang tigang. Nakatlog chips. Ate, ba yan? Ano ka gito? Wow! Pala, look anda. Hotdog. Ay, nalitaw. Kuning na ka. Dito ka sa gawas, te. Ayaw ka, dili na. Si Itabon. Iba. Ako yung mo parang tanggal. Saan na magbutang? Ato si Itan, si Itan la, si Itan. Ato si Itan. Ano siya? Nangatanggal mo kung ipon, igo na. Ay, ganyan ko na. Si Adlock lang si Kuan. Ngilagay sa lang.